Bay, magkuyog ta sa atong part 2 sa atong ni Ate Rose nga naay breast cancer nga taga Barangay Corte Carmen, Cebu. So naigasa nga gihatag ang atong usa ka igsuon nga iyang ipahatod dito kang Ate Rose. Tana kuyog mi. Mao ni ang gipadala diay sa atong igsuon 1,000 peso bill. Napo siya bugas. Napo gyapon mga noodles, naay gatas, naay pang juice, napoy masudan nga mga dilata. Og naay pang timpla. Padayon ta, tana. Maing hapon. Po, nay. Pit. Ngapon, bos. Bayuin. Bos, ngapon, di bos. Bos, Ngapon. Musta? Atay ko na. Dala sa tong ipapadala sa tong igsoon. Oh, may hapon te. napod. Napoy. Kini mga pangkonsumo, panudan. Wala o kuan. Kining napod sa gipadala nga kalibo. Para sa imuha. Kulini. Alam ko men. Padala sa atong kuan. So, Sunan ko. Dagan kayong salam. Ako dahil si Rosie Barosa katong nangayong tabang kaninyo na may bone cancer nga stage 4. Niya ako karon kaninyo napasalamat sa inyong ipadala nga bugas, Gcash, or kanang mga sudanon ug sa tao nga personal nga ari diri nga naghatod sa inyong personal nga tabang nga wala pa kailan. Ug sa personal sad sa mga nagdala ani diri nga sa ilahang kaubanan nga mga kuan nga ilang gipadala diri kanamo sama sa mga bugas nga ug sa kanang mga prutas. Daghan kayong salamat kanino dako na kay kining katabang kanamo. Parang gihapon na iguro gid taon nga nagadawat nga nag-ampol jud Ginoo nga mapunan na mong kwarta nga makadawat mi makapalit mi sa tambal nga akong paliton. Magani na igo ni pagkabuntag. Igo jud ang taon ng kwarta na sobraan na ning taon siya. 70 pesos ang pamiliti diri pag-abot sa among pagpauli. Ingkoy salamat ang taon nga nakapalit sa mga tao nga tabang kanamo. Kung kinsa pa to nga gustong magtabang kanako, palihog tubangi pa ko ninyo kung dako pa jud kayong kulang sa maintenance nga tambang nga akong kinahanglan.
Isa pa pang gustong magtabang ka na panagtabangin ko. Gusto po, daghan kayong salamat. Si Rosie Barosa. Sa dili pa mahuman ng video, akong pasalamatan ang atong mga itabang ni Ate Rosie. Kung kinsay ka na mo ani diri, nara diri sa Sitio Torrel, Barangay Corte, Carmen, Cebu. Magpasalamaton po gyapon ko sa nag-send sa atong mga star senders. Magpasalamaton po ko sa atong mga GCash senders. Paingon dito ni Ate Rosie na sa end of video. Salamat kayo sa nitabang sa atong programa. Aron may tabo kaning video. Thank you kayo, thank you.